Hi, hello guys. Nako karon diri sa atutas ka ng kaan. Kita mo ani guys. Nangka. Maraming langka. Ang langka guys, mao ni ang akong kinabuhi sa gamay pa kong bata dito sa bukid. Manuroy mig nangka sa akong nanay guys sa siyudad. Og naihali na may palit og isda og bugas. Nya sahay di may manuroy daghan kay bunga among nangka sa bukid guys. Silawg na mo baboy among latan. Pero kwartam lening malabo guys this merkado. Pwede na ni atong panginabuhian kung luag tag yuta ato magbalay nakabalay tag gwapo. Etsi unya makapalit tag sakyanan pinaagi aning nangka. Kani manggong nangka guys. Mo ni ang kamatuoran. Mo ni akong kinabuhi guys. Gamay pa kong bata. Mo pirmi amo sudan. Malipayon naman ko. Basta nala pa pares na ginamos. Lami na guys. Pero sa una pa to. Pero karon mahal na maging kilo aning nangka guys. Oh. Daghan na nga dato ani guys. Nakapalit og sakyanan. Nakabalay og gwapo. Matay karon pa jud ko nasayod guys. Di kan taga bukid mangug ko. Oh. So kinahanglan guys nga kung naran tay gamay kahibalo may gyud ang magnegosyo, mananom, mag-uma. Labi na sa kalisod karon sa panahon. Kita mo ani guys, oh daghan kay nangka guys. Oh. Naidako, naigamay. Oh. Mo ni among kinabuhi diri sa merkado, guys. Dili lang ta magtinapulan, di ta magulaw-ulaw. Importante kwarta ta sa maayong pagi. So, sa unang panahon, guys, latan naman namon ning nangka sa bukid. Amoy lawg sa baboy kay ug mamaligya pud tag nangka tong siyudad wa may service namo. Wa may sakyanan bugat man kay magdada ning nangka atong siyudad. So kinahanglan guys nga karon kung kinsa man diha ang naglisod maayo gid guys ug natayo ta mananom kay mahal kay nangka karon guys, mahal ang tanan, mahal ang lubi, mahal ang tanglad. So gwapo gyud mag-uma. Kung nalantay gamay yuta, kung katamnan, mangprapod ta, magnegosyo. Okay ra gyapon, importante magkugi lang ta guys, ita magulaw-ulaw. Tungod sa kalisod karon sa panahon. Kung kinsa manggaling ang nalamdagan nga kugihan, bulahan siya karon nga panahon guys, kidaghan sa kwarta sa pian. Pero ang mga tapulan karon guys, amot lang. Makanahuna sa dautan, sila pangawat. Magmantay kung naitanom silang silingan ilalipaton kuhaon itong ilang nangka tanaw ni mo karon na kabugma wala na. Oh, joke lang guys. Bye bye guys. Aray ko.